Atensyon sa mga nanay ug sa mga ginikanan kay sunod buwan December na. Higpit nga gidili nga magpaamot sa mga tinunan ug sa mga ginikanan alang sa mga himuong Christmas party. Kini ang subling gipahinumdom ni Dr. Arden Monicet, Talisay City Deputy Division Superintendent ngadto sa mga magtutudlo sa Talisay City. Matud ni Monicet nga nasayod na ang mga magtutudlo nga kinahanglang voluntary ang tanan. Kung aduna may magdaog mga pagkaon, gipahinumduman sila nga ang Pasko panahon sa pagpaambit sa mga grasya. Ug nga di usab gikinahanglan nga adunay exchange gifts sa mga tinunan. Kini aron kalikayan nga mapugos og putos og regalo nga adunay specific nga kantidad ang mga bata ug mga ginikanan. Kung adunay mga magtutudo nga mopugos sa pagpaamot, i-report kini sa buhatan sa Talisay City Deputy Division. Mas bisag sa mga teachers gali akong isgot nila dili mag-exchange gifts, mas maayo mag-give og gifts. So kung dunay mga sobra-sobra, dunay mga bonus nga madawat nato, atong i-share, atong ihatag sa mga nakinahanglan, dili nato i-exchange ang atong gifts kundi i-share nato sa